Pa si Presidente Marcos Jr. sa pag-ayo o paglimpyo sa mga problema nga naibilin sa miaging administrasyon. Giniisip tubag sa panawagan ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro ngadto sa United People's Initiative nga nanawagan kang Presidente Marcos nga muhimo og lakang aron mabalik ang pagsalig sa publiko nunot kini sa kontrobersya sa flood control projects. Matod ni Castro, dili angay kalimtan sa publiko nga si Presidente Marcos ang nipasiugda sa lalom nga investigasyon aron ipakita sa katawan nga nagkigyuon sa siya sa pakigbatok sa korupsyon. Ipahimugatan ni Castro nga ang gustong mutangtang sa presidente sa katungdanan ang maok ang kadtong mga individual nga grupo nga posibleng napiktuhan sa maong mga investigasyon. Dugang pa sa tigmamaba nga gianam-anam na sa anam-anam nang mitumaw ang mga ebidensya. Busa dili tugutan nga mungit-ngit pag-usab ang sitwasyon sa grupo o sa mga grupo nga naningkamot sa pagpugong sa tulubagon sa mga sadaan. Ang punto ni Castro nga kung mag-ilis matud pa og pamunuan, posibleng di na madayon ang investigasyon og mahatagan og kahigayunan nga makalingkawas ang mga kurakot. Express, balita sa buntag. Express.